The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly furnished unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. 1 Corinthians 15:58, always give yourselves fully to the work of the Lord, because you know that your labor in the Lord is not in vain. 1 Corinthians 3:7, as we labor in the Lord faithfully, we wait patiently on the Lord who makes things grow. Before we begin our Bible study, if you are a believer in the Lord Jesus Christ, be sure you have named your sins privately to God the Father. 1 John 1:9 says, if we confess our sins, He is faithful and righteous to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. You will then be in fellowship with God, filled with the Holy Spirit, and ready to learn Bible doctrine from the Word of God. God is Spirit, and those who worship Him must worship in spirit and truth. But if you have never personally believed in the Lord Jesus Christ as your Savior, the issue is not naming your sins. The issue you're facing is faith alone in Christ alone. John 3:36 says, he who believes in the Son has life. He who does not have or does not believe in the Son does not have life, but the wrath of God abides on him. Therefore, sa hilom mag-aampo kita. Magampo ta. Bala na mo nga Diyos, nagapasalamat kami kanimo sa makausap pa, nga ibo kaming ihatagan og lain na sang higayon, aron sa pagtuon sa imong balaang pulong. Nining adlaw ubani kami, pinagi sa pagahom sa Espiritu Santo kanamo, pagtudlo kanamo sa imong kamaturan. Tangtanga mga babag sa among nauna o Diyos, aron amo lamang ipunting ang among nauna diha sa imong igatudlo ni ining adlaw. Kining tanan, among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo, among manluluwas. Amen. Karon ato kitang duputan karon ang pagtulunan nga lain usab ang uluhan. This is the doctrine of a Christian's place in time. The doctrine of a Christian's place in time. Ang doktrina sa dapit sa usa ka Kristohanon dinhi sa atong panahon. Unas tanan, life is too short. Gusto? We live one day at a time. Ang atong kinabuhi, nagabitay kini sa usa ka gamayng lanot, ug ang Dios mahimo sa pagputol niya at any moment when God's perfect time comes. Mo'y hinungdan nga si Apostol Pablo diha sa Pilipos 1:21 nagkanayon, for to me to live is Christ, and to die is gain, meaning profit, ganansya. Knowing Christ intimately, trusting Him, in fellowship with Him, and serving Him, mao kini ang very one driving force that saves life from being little more than a monotonous march of meaningless days. Matud pa kana diha sa Ecclesiastes Kapitulo 1, versikulo 1 ngadto sa 11. Bisan kung kita
tigulang na, tingali na tayo gibating mga sakit, we can still serve Him. We can serve the Lord through a ministry of example and intercession. This makes life a joyful journey with our Savior and friend, nga si Ginoong Jesucristo. Kansang now we will see when we reach our eternal home. So, makaingon kita nga life's purpose is only found diha sa persona ni Ginoong Jesucristo, nga mao ang buhi nga pulong, the living Word. We have to equally love the written Word. Gikinahanglan nga atong higugmaon ang sinulat nga pulong, nga maong Bible doctrine, pinagi sa unsang pagi, by studying the Word of God sa adlaw-adlaw nga paghimo niini on a daily basis. That's the perfect method, the process to make Christ real to our life. Mao kini ang paagi aron mahimong tinuod ug tataw na gyud si Ginoong Jesucristo sa atong kinabuhi. So, because life is fragile, and in fact, as we have seen diha sa Santiago Kapitulo 4, versikulo 14, nagaingon kini sa English, you are a mist that appears for a little while and then vanishes. Si James, likens our lives to what? Iyala ning gitandi sa usa ka alisngaw, vapor, a mist. Aniya kita karon adlaw, ugma, wala ta. We are here today, gone tomorrow. You see, ang Dios aduna siya'y 7,000 ka mga saad diha sa Biblia in time. And that's grace. Grasya ka na. Besides, ang Dios anapay dugang nga mga saad didto sa eternidad. Meanwhile, everything in this world changes. So, ang tanan, mga usab, panalitan ng atong panit, begins to wrinkle gradually. Sugod na kini siya og pangunot. Our bones get weaker. Magkaanam na siya og kaunsa, kaluya. And we are heading to old age. Kitang tanan, nagapaingon na ngadto sa pagkatiguang. Every day, we are getting closer and closer to our grave. That is a fact. You see, life is just a passage of time. But ang atong kalag will live forever. Nobody in this Bible study na to karon, ining atong pagtuon sa pulong sa Dios, is going to reach the next millennium of the 22nd century. Basta, we will all check out from this world. Kitang tanan. One way or another within this century. Basta? Well, for me, I plan to wait for the rapture. Mas may tingali po maghuwat. But God's timing is unsa? Perfect. Ang iyarmang timing may atong gianggan. So we have to be ready all the time. Kikinahanglan kita andam sa kanunay. Pinaagi sa pagunsa. Unsay binisaya o saturate? Lukpon. By saturating our soul with the Word of God. Sa pulong sa Diyos mo pasud diha sa atong galamhan and applying it in our life. Let us count our blessings birthday by birthday. Alang kanimo dili magtotoo, you have to appropriate to God's mandate to believe in Christ. Acts 16:31 nagasulti, believe on the Lord Jesus Christ and you will be saved. Now, what is the Christian's purpose on earth? Unsa man gyud ang tuyo sa kinabuhi sa usa ka Kristohanon? Every believer in Jesus Christ should ask himself this question.
gikinahanglan nga iya kining pangutan-on ang iyang kaugalingon. Nga human ka maluwas, human ka mo dawat kang Ginoong Hesukristo, ingon nga imong personal nga manluwas, luwas ka na. Unsa may sunod? So, after salvation, what? Eternal salvation becomes an accomplished fact diha sa higayon sa imong pagtuo kang Ginoong Hesukristo. Ang langit is absolutely guaranteed alang kanimo who has believed or who have believed in Jesus Christ as Savior. Romans 8:38-39, 1 Peter 1:4-5. Apan, ang kalidad sa kinabuhi sa magtutuo din sa yuta nagaagad sa iyang pagtuman sa plano sa Dios human siya maluwas. The quality of the believer's life on earth depends on his execution of God's plan after salvation. Impact and blessings in time and eternity depends on fulfilling God's plan in time. The question becomes emphatic. Unsa man plano sa Dios alang sa usa ka magtutuo following that initial instant of personal faith in Christ? Mao ni kanunay itong pangutana. Human ta maluwas, unsa may sunod? Okay? Following that initial instant of personal faith in Christ. Now, God freely gives all things after providing salvation. Romans 8:32. Unsa man kani sila? After salvation, what? The simplified answer is learn Bible doctrine. Magtuon kita. Kaya mo man na ang mando sa Dios diya sa 2 Pedro 3:18. 2 Peter 3:18, but grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior, Jesus Christ. Kaya ang Biblia reveals God's person and plan. Pinagi lamang sa imong kasayod sa Dios. Pinagi sa imong pagtuon sa iyong pulong. Can you appreciate, can you love and worship Him? More na. As Christians, kita gimanduan to renovate our thinking with divine viewpoint thinking. Unsa man tong 1 Corinthians 2:16, we have the mind of Christ. So God's gracious purpose can be fulfilled in and through our lives. Roma 12:2, Episo 1:18, Episo 4:22 ngadto 24. Now, ang tuyo sa Dios alang sa post-salvation life sa usa ka magtutuo calls for spiritual growth. Ayaw na gyud ni kalimti, balik-balikon gyud ni nato. 2 Peter 3:18, but grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. The Christian is kept alive on earth. Gipabuhi ba siya sa Dios aron siya makatuman sa iyang ang iyang pagadangatan, ang iyang destiny, which is to become a mature believer. Mao kini ang common goal of every believer. Mao ni atong tumong nga kita makakabot sa espirituhanong paghamtong maturity stage. So diha pagtungtong na gyud nimo diha sa maong ang spiritual maturity, you now have the capacity for life. You are a spiritual winner, a mature person in the measure of the maturity which belongs to the fullness of Christ. Matod pa kana sa Episo 4:13-16. Ang matag usa ka kinabuhi nga Kristohanon, each believer's life, mahimo kini siyang usa ka talagsaon nga expression of the glory of God in both time and eternity. Romans 8:29-30, Romans 9:23-24. But only ang usa lamang kahamtong nga magtutuo mao ang makahimaya sa Dios by receiving the highest and best
that God has prepared for him. Romans 6 of 1a, 1 John 1, 5 to verses 2-6. Divine blessings that the Christian can understand and experience, and the overt manifestations of the Christian way of life come as results of spiritual growth. Now, unsa man gyud ang paagi sa spiritual growth? It is the believer's consistent reception, retention, and recall of Bible doctrine. Ayaw na kalimti ka ng tulo ka R. Reception, retention, recall sa doktrina sa Biblia. Pinaagi through all the circumstances of his life. Bible doctrine is teaching. Ang content sa Word of God, which God designed to be communicated to the believer, so that mahimo kining mao kini ang sukdanan of his thinking, the measure of his thinking. Romans 12:3, 2 Timothy 3:16-17, og mao kini ang tinubdan sa iyang mental attitude. Philippians 2:5, Hebrews 4:16. Ang doktrina mao kini ang ginganlan sa English og the body of orthodox teaching, which is drawn from Scripture and which serves as the standard for truth. Mao kini ang sumbadan sa kamatuoran. Ang mga pastor nga dunay espirituhanong gasa for teaching, kinahanglan sila mutuman sa ilang katungdanan. Kay kundi sila mubuhat niya na pamukihan sila sa Dios. Pastors have a responsibility because of their spiritual gift for teaching Bible doctrine to their congregations. Ephesians 4:8, Ephesians 11-13. The pastor is responsible before God nga siya tininuod siya, magdiniyo siya sa pagtuon sa Biblia in order to accurately handle the word of truth. 2 Timothy 2:15. So the pastor is responsible before God nga siya will diligently study the Bible in order to accurately handle the word of truth. Now, ang doktrina is determined by exegeting the scriptures in their original languages. Tun-an yun niya ang pastor, tun-an niya ang original languages na nasayo na siya nga Old Testament was written originally in Hebrew and Aramaic, o ang New Testament was written originally in Greek. So iya kining tunan, exegete the scriptures in their original languages. Ikaduha, he must interpret the text in its historical context, in terms of its author's intent and its original audience, as well as in light of the times and places in which it was written. Unya katulo, iyang i-compare all pertinent passages in categorizing biblical subjects. Mao kining iyang katungdanan. O gikinahanglan nga iyang emphasize gyud sa iyang congregation the importance of Bible doctrine, because Bible doctrine can hardly be overestimated. Now, why does God go as far as to magnify His word above His person? Anakin na sa Salmo 138, versikulo 2. Ang iyang pulong reveals His nature and essence. Mo'y magapadayag sa iyang kinaiya o sa iyang attributes. Only the scriptures allow us to glimpse God's absolute character o sa paghigugma sa gipadayag nga sakop sa balaang Trinidad. Kinsa man siya, si Ginoong Jesucristo ra
mao ang revealed member of the Godhead. John 1:18. Ang doktrina sa Biblia gitawag kini og huna-huna ni Kristo. 1 Corinthians 2:16. Ablihe ang imong Biblia diha. 1 Corinto kapitulo 2 versikulo 16. It is absolute truth. Mao gini bug-os ug tim-os gyud nga kamatuoran. The very thinking of the Lord Jesus Christ. Mao gini iyang huna-huna ni Ginoong Jesucristo. Filipos 2:5. Now, bisan tulog wa kita kakita kaniya, we love Him. When we learn who and what He is and begin to share His frame of reference. Sugod kita sa pagpaambit sa iyang panghuna-huna. His frame of reference, nga naan sa atong pangisip, 1 Peter 1:8. Understanding God's Word is the root of all Christian virtues. Mao kini ang gamot sa tanang bertud nga Kristohanon. Transformation of the believer's life, ang pag-usab yun. Pag-transform sa kinabuhi so sa kamagtutuo, mahitabo kini on the inside, sa sulod niya, in the inner person, in the soul. Romans 12:2. Ang iyang pagkamapadayonon nga pagtuon, pagkaton, paggamit, pagtuo, paggamit sa pulong sa Dios, mao'y dako, maka-enlarge sa iyang katakos sa iyang pagkinabuhi, katakos sa paghigugma, katakos sa pag-alagad, katakos sa pagdawat og mga panalangin, ug katakos sa pagpahimulos sa kalipay. 2 Corinthians 9:7-8. God's greater grace fills up the mature believer's greater capacities to all the fullness of God. James 4:6, Ephesians 3:19. In so blessing the believer, sa iyang pagpanalangin sa magtotoo, ang Diyos mahimaya. God is glorified. Ephesians 1:3. Sanglit, ang doktrina sa Biblia is so vitally important. Ang magtotoo ng ginahanglan sa pagsabot an essential fact about the Word of God. Bible doctrine is dispensational. The concept of dispensations, therefore, is a key to understanding the whole realm of Bible doctrine. So, mangutanan sa pag-usap. After salvation, what? Well, right after a person believes in the Lord Jesus Christ as his Savior, siya gimanduan sa 2 Pedro 3:18 sa pag-unsa, pagtubo diha sa grasya ug sa kaybalo ni Ginoong Hesukristo. Apan unsaon? Tubag, pinagis pagtuon sa pulong sa Dios on a daily basis. Adlaw-adlaw ra ba? Dili mahimog sinimana na. Di mahimog binuan, tinuig, adlaw-adlaw. Kaya nga naman, tungod kay kita mo atubang o mga suliran, adlaw-adlaw pod. Musa nang hinahanglan kita kunsa, magunita nato o magamit nato sa pag-atubang, pagkigharong, sa unsa mang matang sa mga gumunhap sa kinabuhi. Any kind of trials and tribulations, hardships, o mga testings in life. Kanang paagi sa Dios. Katunan nato ang iyang solusyon, kay ang tanang solusyon sa tanang mga suliran sa kinabuhi, anaan nimo makatuni sa pulong sa Dios. But first of all, ang bag-o pang naluwas nga tao, a newly born again person, is made to understand that the following things have actually happened in that very instant. Yan itong iyag yung gituuhan, gidawat si Ginoong Jesucristo ingon nga iyang personal nga manluwas. Mao kini ang nanghitabo gyud sa iyang kinabuhi.
Okay? Review naman noon kini, mga sinugdanan, apan gikinahanglan nga kini masilsil yun sa atong alimpatakan. Ang una, nga nahitabo niya, human yun siya mo tuo kang Ginoong Jesucristo, he was imputed eternal life. Gisuluban siya o unsa, kinabuhing dayon o kinabuhing wala na katapusan. John 3:36. Ikaduha, he was imputed God's righteousness. Gisuluban siya sa pagkamatarong sa Dios. Just imagine that. Ikatulo, siya gipasaylo o gipapas dayon diha ang kadtong sala nga dili mapasaylo, the unpardonable sin. He was forgiven and cleansed of the unpardonable sin. Unya, ang iyangan isuwat na didto sa Lamb's Book of Life. Dili na kana mapahangtod. Unya, unsa pa? He immediately became a member of the royal family of God. Nahimo siyang sakop sa harianong panimalay sa Dios. Siya musugod na siya pagkinabuhi sa usa ka kinabuhi nga may katuyuan, may kahulugan, and with definition. He becomes a potential winner in life and in the life hereafter. Potential. May kahigayunan na siya. You see? Na siya chance nga mahimo siya unsa mananaog sa iyang pagkinabuhi dinhi og sa umaabot. He becomes a recipient. Mudawat siya sa spiritual gift, espirituhanong gasa nga ihatag sa Dios Espiritu Santo. Mao ni mo hatag Dios Espiritu Santo. Unya gawas pa niya na he becomes a recipient of 40 things. Kapatan ka mga butang nga gihatag sa Dios diha nga higayon sa iyang pagtuo kang Kristo. Now he is saved. Unya he is called a saint. Gitawag na siya karon og balaan. He is called a believer. He is called a Christian. He becomes a citizen of heaven. Philippians 3:20. Citizen of heaven ang tanang mga magtotoo. He becomes a member of the called out ones, ecclesia. Okay, the called out ones, ecclesia. He becomes complete in Christ. Kompleto siya, hingpit na siya, completely secure ang buti pasabot. And here are the things that every believer anticipates while he is still in phase 2 life. Okay? Samtang niya pa siya sa phase 2. By the way, kining phase 2 life, mao na kini ang believer in time. Kaya nahinumdum ka ba sa review? The plan of God, tulo kini kahugna. Una, kaluwasan, salvation. Acts 16:1, believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Ikaduha, believer in time. Mao kini ang phase 2 life. Mao kini ang atong uluhan din the doctrine of the Christian's place in time. In time. Ini nga atong panahon. Phase 2 life. Kaya mo man ang phase 2. Ang phase 3, ano sa aman? Dito na sa eternidad. So balikon ko, ang unang hugna, kaluwasan. Ikaduha, mao to'y phase 1, kaluwasan. Phase 2, mao ang believer in time. Phase 3, believer in eternity. Dito na sa eternidad. Mao na phase 3. Now, so here are the things that every believer anticipates while he is still in phase 2, life. Una nini, there's no more condemnation. Romans 8:1, diha sa phase 1, phase 2, and phase 3. No more condemnation. Dili ka na unsa hinukman. Mao ni ang may tabo sa usa ka tawo nga midawat na sa kaluwasan. No more condemnation. Ikaduha, absent from the body face to face with the Lord. 2 Corinthians 5:8, adto ni sa phase 3. Okay? Dito na sa eternidad. Nigbiya na ito ng kalibutan na. Ato na phase 3, life, uban sa Dios. Unya number 3, no more pain,
no more sorrow, no more tears, no more suffering, no more death, because the old things are passed away. Revelation 21:4, tuwa kita sa phase 3. Unya, unsa pa? A new home in heaven, tu ay bag-o nga balay natong puy-anan didto. Nanatay house and lot didto. Og naa na sa John 14:1-6 in phase 3. Nya, ang ikalima, there is an eternal inheritance. Naatay panulundon nga dayon. 1 Peter 1:4-8, didto na sa phase 3. Okay? Ayaw kalibog. Phase 3, tuwa na ta sa eternidad. Unya, ikaunom, a believer knows he has a better recognition of eternal life. Mas daghan pa, mas mudaghan pa ang imong pag-ila sa eternal life. John 20:31 in phase 1 and 2. Okay? Phase 1 and 2 kini. Unya, ikapito, waiting for resurrection body. Nagkuwat siya og unsa. Suluban na siya sa lawas nga binanhaw. John 11:25, 1 Corinthians 15:51-57, 1 John 3:1 and 2, Philippians 3:21, and many other passages. Daghan pang mga bersikulo diha. Now, ang mando sa Dios sa matag usa ka magtotoo, anha na to makit diya sa Colosas 2:6 nga nagaingon, as ye have therefore received Christ Jesus the Lord, so walk ye in Him. Yung kinahanglan maglakaw ka na diha kaniya. Every believer's guide in his new spiritual life, mao kini. The Lord Jesus Christ, mao siya ang best friend, a faithful friend sa maong magtotoo. The Lord Jesus Christ is the unique person in the whole universe. O kita kaila naman sa buti pasabot sa hypostatic union. Unsay buti pasabot? God and man at the same time. Okay? Now, naapa? Niya pa ikatulod, the Lord Jesus Christ is the only genuine celebrity who never fades. Siya ra gyud ang matuod, tinuod, o lintunganay gyud siyang maoy unsa, celebrity nga dili na siya mapanas. Dili pareha sa mga tawhanong mga celebrity nga mawara. They come and go. But si Ginoong Jesucristo is the only genuine celebrity who never fades. He is always thinking about you, believer, and always wants what is best for you. Kanunay siyang nagunahuna kanimo, o kanunay siyang buot sa the best alang kanimo. He considered you so important nga siya misakripisyo siyang kaugalingon alang kanimo. Iyang gibuhat ang universo ug siya ang nagakontrol niini karon. Nothing in the universe happens unless Jesus Christ allows it to happen. Di man ina. Why may tabo nining universo unless tugutan ni Ginoong Jesucristo nga may tabo kana. Og siya anaa kanunay sa imong kiliran. He is always by your side. He gives you His strength and power. Muhatag siya, nagahatag siya kanimo sa imong kusog o gahom. He comforts you. Iya kang unsa, hatagan sa alibyo, comfort. Pag amuma kanimo, He has no beginning nor end. He is the Alpha and the Omega. He is the model of humility. Modelo siya sa pagkamapaubsanon. He is every believer's hero. Siya ang bayani sa matag magtotoo. Migamit siya sa samang doktrina God has given you. Kini nga itong gipangtunan nga mga doktrina gikan sa pulong sa Dios, maupod kini
ang gigamit ni Ginoong Jesucristo samtang dinhi siya sa kalibutan. He is the one who controls history. Siya na ang nagagunit, nagakontrol sa kasaysayan. Every believer is eternally in union with Christ. Di man ka na magtotoo. Kung ikaw sa Kristohano nining adlawa sa atong pagtuo nini, ikaw, you are eternally in union with the Lord Jesus Christ. Dili na ka na matangtang hangtod sa kangturan. Ikaw na dugtong na kaniya hangtod. Now, ang matag magtotoo, paminaw, ang matag magtotoo gimanduan sa Dios to walk with the Lord. Nga ikaw magakinabuhi, magalakaw uban sa Dios. Walking with the Lord is like walking in life. Sama ra nas paglakaw sa atong pagkinabuhi. Kinahanglan ka mo sugod somewhere. The first step is the hardest. Tinuod. Ang pulong nga Christ can be spelled out like this. Ang C, constancy. Ang H, humility. Ang R, resiliency. Ang I, integrity. Ang S, stability. Ug ang T, tenacity. Unsa man ning constancy? It is your ability to be consistent. Ang imong katakos nga ikaw magmasubayon. You see? Consistent. Dili ka palta-palta. You have to be consistent. And then ang H, humility, comes from the consistent intake. Kaya imong pagkamapadinayunon sa pagkaton, pagtuon sa pulong sa Dios o galing na nihana diha sa imong galamhan. Metabolize the Bible truth. Pinagi sa unsa? Gahom sa Espiritu Santo. Kay kung wa ang Espiritu Santo, way mahimo. Espiritu Santo ra gyud ang unsa pahimo niya ng magaling ug maunsa ma-metabolize, mahimong tinuod na diha sa imong kinabuhi. Resiliency is your ability to bounce back. Ikaw balik yun mo pa. Untol ka mo, sibog ka hinoon. You don't react to people who fail you or hurt you and generally let you down in life. Dili ka mo react. Instead, you respond pinagi sa pulong sa Dios. Instead, you use the faith rest principle. Mao kadtong Operation CTR. Unsay meaning sa Operation CTR? C stands for what? Claim a promise. Ang kuna, gamita ang pulong sa Dios. Ang saad sa Dios. Ikaduha, T, think of what God can do to your problem. Una-una, tutuki unsay buhaton sa Dios mahitungod sa imong unsa suliran o unsa na mga pagpiit baka sa imong kinabuhi. Think what God can do to your problem. Unya ang R unsa? Relax, because God is in control. Relax, pahayahay ka na. Kay ikaw nasayod nga ang magakontrol, magadumala, mauna ang Dios. Mauna ang Operation CTR nga nahug kini ubo sa unsa? The faith rest principle. Unsa ning faith rest principle? Pagtuo kini nga faith rest para pagtuo kini nga nagadala og pagpahulay. Unya adto ta sa integrity. The word integrity, it is your loyalty to the truth. Okay, ang imong lealtad, pagka-loyal nimo ngadto sa kamatuoran. Niyang stability, your consistency that comes into the life nimo nga usa ka hamtong na magtotoo, mature believer. Ang imong consistency, pagkamasubayon, pagkamalahutayon. And then tenacity. Unsa man yung tenacity? It means you hang in there. Na ikaw, nagagunit yun diha. Padayon sa paggunit nga maligon. Hang in there.
when things do not always go right. Yes. Dili man kanunay nga things will go right. Apan ikaw, you just hang in there. You have confidence in God. Nakanay pagsalig yung ligon ngadto sa Dios. So you have courage toward man. You see? Once nga maugman na ka ng imong pagsalig ngadto sa Dios, then automatic you now have courage toward man. One na kay kahadlok ni bisan kinsa. Kay unsay pulong sa Dios nga iyang gi hatag kanatong mga magtotoo. If God is with us, who can be against us? Saad ka na sa Dios. No, timan ni, sa panahon nga mosaad ang Dios, kanang sa ara unsa, garantisado. Dili gyud mo pakyas ang Dios sa pag-unsa, tuman niya ng iyang saad. Mao nga, gikinahanglan ng atong pag-unsa, paggunit kanunay siyang saad. Okay? Claim God's promise. So, you see, as a believer, ingon nga magtotoo, when you have confidence in God, kung na kay na-develop na nimo, na-ugman na nimo ka na imong pagsaling nga to sa Dios, mao ka na maka-constant ka nimo, maka-consistent nimo, maka-stabilize ka nimo, makapalig-on ka nimo sa imong pagbarog. Apan, ingon nga usa ka baby believer, batang masuso nga Kristohanon, gikinahanglan you should be aware nga dunay tulo ka level of spiritual growth. Nainomdom ka, just a review also, baby believer, adolescent believer, o ikatulo, mature believer. Mao kini ang level of spiritual growth. So whatever station in life that a believer is in, bisag unsa mang nahamutang siya, whatever station, nurse ka ba, doktor ka ba, engineer ka ba, unsa pa imong profession, nga ikaw, whatever your station in life that you are in as a believer, I'm talking to you as a believer, that is your full-time Christian service. Not necessarily working in the mission or as a pastor or as an evangelist. Kanang imong trabahuan karon, hain ka man namutang, sa hospital ka ba o sa unsaman, mga patigayon baron, is your full-time Christian service. Karon patingali ka makadungog niya na. This is here stated na diha tanang mga prinsipyo kini atong gipangtun-an, prinsipyo sa pulong sa Dios. Every believer should so live his life as unto the Lord, not as unto man. Colossians 3:23. We live one day at a time. Adlaw-adlaw, dili kay duhang adlaw, tulong adlaw. One day at a time, dependent only. Nagaagad lamang kini sa grasya sa Dios. Dependent only upon the grace of God. So, ang usa ka magtotoo should so live his life as if it is his last. Consider that very day nga ikaw nagakinabuhi. Consider it as it is your last. You should live your life as if it is your last. God knows na sayo ng Diyos and sees us absolutely what we are thinking, what we are doing in life. Lucas 12:2. So, unsa man imo pag-iskapo? Dili kang ka-iskapo. Nasairan na hibawan na tanan sa Dios. Ang imong giuna-una, ang imong gibuhat. Can we afford to be losers in God's sight? Ako ba kita? We only pass this world unsa once. Kasara ta moagi nining kalibutan na. Di ba? In 1 Corinthians 15:22, ang pulong sa Dios nagkanayon niini. For as in Adam all die, so in Christ
all will be made alive. Furthermore, ang usa ka magtutuo, kinahanglan nga siya pahinumduman. He must be reminded nga siya usa ka espirituhanong salesman. He is a spiritual salesman nga nagada og perfect product. Why is it perfect? Ngano man nga perfect man ang product iyang gida? Tungod kay paminaw. The product he carries is perfect because its warranty is eternal. And furthermore, it is free. Tiyaw mo na? Why is it free? Nga namang libre man. Libre kini tungod kay someone has already paid it up in full. And that someone, kinsa man? The Lord Jesus Christ. Siya ang may bayad. Kompleto, hingpit ang iyang pagbayad. Kaya nga naman, puro man ta utangan, kitang tanang mga tao, mga utangan, tungod sa itong mga sala. Di ta kabayad ang utanga. Kaya wala mo buti ikabayad. Mao na sa Ginoong Kristo, mao mayon sa. May puli sa itong dapit. He is the substitute nato. Nagpakamatay tungod, aron mabayran ang atong utang sa Dios. Furthermore, every believer is a missionary. Misyonero ta, kitang tanang mga magtutuo. In fact, kitang mga magtutuo, all the world, the gospel, utangan ta. Naka na sa Roma 14 o ngadtos 16. In Romans 10:14, how can they, ang sabot ning they, ang mga di magtutuo, unsaon man niining mga di magtutuo, pagtawag sa usa nga wa sila kaila. They haven't believed in. How can they, unbelievers, call on the one they have not believed in? Wa man sila mutuo. And how can they believe in the one whom they have not heard of? Nga wa sila makaila, wa sila makadungog bahin kaniya. And how can they hear without someone preaching to them? Ang saan man nilang pagkadungog kung why tao nga nagpaunsa, padayag nganto kanila. Unya, how can they preach unless they are sent? Dili sila makasangyaw unless sila gipadala. Romans 10:15. Si Apostol Pablo nagkanayon, woe is me if I preach not the gospel. Naaraba na sa 1 Corinthians 9:16. Alaot ako, pagkaluoy nako, kung dili ako musangyaw sa maayong balita sa kaluwasan. God's word says, how beautiful are the feet of those who bring good news. Romans 10:15. Unya, ang popular kayo nga bersikulo sa Roma 10:17 unsa? May tungod sa pagtuo. Faith cometh by hearing, and hearing by the word of God. Here are some points that need to be emphasized to an unbeliever. Kinahanglan kini ipaklaro gyud ngadto kaniya. Number 1, God does not wish anyone to perish. 2 Peter 3:9. Klaro man na kayo. Nagaingon ka ng maong bersikulo, ang Diyos dili buot nga naay malaglag, kundili ang tanan unta maluwas. Nganong na may unta? Tungod kay di man tanan magpaluwas. Mabitaw na ubang mga higala na tumungutan. Ngano mang naa may maimpyerno? Ngano mang naa may impyerno? Naay na impyerno tungod kay gagamit silang kabubuton nga muadto. Imbis muadto sa langit, adto sila didto. Ilang kabubuton nga muadto. Way labot ang Dios, way labot ni imong higala, way labot imong igsuon, imong ginikanan. Ikaw, I'm talking to you. You. Ikaw gyud mismo. Kay ikaw may mo desider. Maubitaw ang pulong sa Dios nga nagahulagway sa cross. Kanang cross is a symbol of salvation. That is God's stimulus ngadto sa tanang tao ning kalibutan. Believe on the Lord Jesus Christ and you will be saved. Mao na stimulus, pag-agda, pag-aghat
pagdapit sa Dios kanimo aron kamo adto sa langit. Iya ka ng pagdapit. Kadapit siya kay di man siya mamugos. Mao na nga ang gikinahanglan sa Dios mao na nga imong dawaton ang iyang aghat, ang iyang pagdapit. Tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw mao sa maluwas. Acts 16:31. Unya si Ginoong Kristo raraba maoray bugtong maluluwas nga makaluwas. Unsay gisulti sa Acts 4:12. Abrihin imong Biblia. Kung naggunit ka dihang Biblia, abrihi. Acts 4:12. Mga Buhat, Kapitulo 4, versikulo 12. Unsay gisulti diha? Neither is there salvation on any other under heaven given among men whereby we must be saved. Klaro man na kayo, tataw man na kayo, tinaw man na kayo. Nara kanimo higala. Karon nagpaminaw kanining atong mensahe. Tutuki kining mga pulong sa Dios. Dili ni ako. Ako'y labot nini. Igo lang kong nagdala. I'm just a mouthpiece. Igo lang kong mensahero. Diba ni? It's the message, not the messenger. Mo'y issue. Tutuki ang mensahe. Ang Dios nagadapit kanimo. Tumuo ka kang Ginoong Hesus o ikaw maluwas. Di ra ba mamakak ang Dios? Susto? Dili mamakak ang Dios. Unsay ang isulti, tinuod, matuod, o iingyag yun ng tumanon. So niining higayon na, gidapit ka. Nara kanimo, mudawat ka ba? O musalikway? And you know the result. Kay ang every stimulus in life, bisag unsa, mga stimulus, unsa may pasabot og stimulus, kanang pag-aghat nimo ba, pananglitan magkuha akong pitchers punog tubig, ako kaaksyonan og yabo. Nga, mo aksyon ka, either mo likay ka or mo patara ka, di ba? Okay, aksyonan ka na og yabo, mo react ka. So either imong magpatara or mulikay. Mao nang stimulus. Either you accept or you reject. Nanibaw ka na kung sa resulta. When you accept, unsa? Eternal life. John 3:36, he who believes in the Son has life. He who does not believe in the Son does not have life, but the wrath of God abides on him. Nana, kung mayingon ka, di kumudawat, okay, the result is what? Eternal condemnation. On John 3:36. Kung imong dawaton, unsa? Eternal life. Pili. Na kay kaugalingong kaubuton nga hinatag po na sa Dios nga kaubuton. Pili. It's a matter of choice. Ato kining ipadayon sa sunod higayon o gidapit ka gihapon sa pagpakiguban nining atong Bible study through the YouTube ubo sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Magampo ta. Amahan na mong Diyos, nagpasalamat kami kanimo sa imong balaang pulong na among nadungog nining adlaw. Hinaot nga kini o Diyos maka paamgo sa kadaghanan nga wala pa'y kaluwasan na sila maka-realize how important it is because it brings eternal life. Ug busa, nagapasalamat kami kanimo Dios sa imong pagpadayag nining tanan. Dili kami takos nini sa tumang pagpaubo sa amo kining gidawat tanang mga kamatuoran. Bani kami o Dios sa among pagbuwag-buwag nining adlaw. Dada kami pagbalik nining among Bible study. O salamat sa ngalan ni Ginoong Jesucristo among bugtong manluluwas. Amen.